kini atong latest weather update May 26, 2022. Ang Intertropical Convergence Zone or ITCZ kini ang panagtagpo ng duha ka hangin gikan sa northern ug southern hemisphere ang padayon nakaapekto sa may habagatang bahin sa may lalawigan sa Mindanao. Na ay gilayon na 365 kilometers sa may habagatang silangan ng General Santos City. Ug so far sa atong latest na analysis, less ang chance kining ma-develop na bagyo ug posible kining mag-dissipate. Ang weather conditions sa tibuok Visayas, Palawan kasamang Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati ng panagsama panganuron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug nay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm advisories. Naay forecast maximum heat index na mo range sa 39 to 42 degrees Celsius ug under kini sa extreme caution to danger na category. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw ug mag-amping tangtanan.